Naabot na sa Sugbo ang batan-on nga gikan pa sa Mindanao ug mopaingon sa Manila sakay sa iyang sidecar. Gusto niyang ma-highlight ang iyang kausa sa pag-atiman ug pag-amuma sa mga senior citizens. Atong sayran ang iyang istorya sa report ni Nico Sereno. Sa Mandaue City Hall, naabta namo ang 21 anyos nga si Neil J. Matunding. Lumad nga taga Don Carlos, Bukidnon, sakay si Neil J. sa iyang bisikleta ug sidecar aron magpadayon sa iyang biyahe. Gikan sa ilang probinsya, mipatighug siya sa Tawi-Tawi aron didto sugdan ang iyang tinguha. Kini ang pagbisikleta gikan sa Tumoy-Gyud sa Pilipinas paingon sa Manila. Matod ni Neil J., personal niya nga kausa ang pag-atiman gyud sa mga senior citizens ug paghatag kanila og husto nga pag-amuma. Duol sa iyang kasing-kasing among issue kay nagdako siya sa iyang lola. Ang inspirasyon ako para ilakang ni nga pagbiyahe na tungod sa mga problema sa mga katigulangan sa ilang mga kaugalingong anak. Kaya ako isip usa ka apo, naka-witness ko kung sa gipanghitabo labi na sa akong lola sa iyang sitwasyon nga ginabusaran sa iyang mga anak. Instead nga ilang atimanon, ginapasagdan nila. Suportahan na lang gid ang House Bill 4696 and Anti-Elderly Abuse Act po para po maisulong talaga. Una nang na-interview si Neil J. sa GMA Regional TV Zamboanga News Team niadtong hinapos sa Abril. Niadtong higayuna, nakaduha ka buwan na siya pagsikad gikan sa Bukidnon padung sa Zamboanga. Dala gihapon niya ang kadasig sa pagbiyahe ug pagkat-on kuno sa mga istorya ug kasaysayan sa mga lugar nga maupay iyang pagtaak ug pagbisita. Sa iyang pag-abot sa Sugbo, ika-127 na niyang adlaw sukad sa pagbiyahe. May pipila pa ka mga probinsya sa Visayas ang iyang adtuon sa di pa mupadayon sa Luzon. Sa mga lugar nga iyang nasuruyan, muadto siya sa mga opisina sa lokal nga kagamhanan ug mupahibaw sa iyang tinguha. May mga matinabangon usab nga mupaambit kaniya og grasya. Honor sa mga bikiri nga nakakita sa akong pag-travel. So they offer to make partnership or mag-sponsor sila ng bread. So yan po yung sideline ko na binabenta. So meron po akong pang-sustain, pangkain. At minsan din po, meron din pong nagpapaabot ng kanilang pagmamahal. Grade 5 ang natapos ni Neil J. Apan plano niya nga ipadayon ang iyang pagtungha sunod tuig kung mahumana kining iyang adventure. Kung diskarte ang hisgutan, dili mawad-an si Neil J. ug buot sab niyang mamahimong inspirasyon sa ubang kabatan-unan. Medyo wala na gid ko nakauna-una gingana nga mo surrender pa kay nasugdan naman ako ni last 2022. So ipadayon na lang nako ni. Although akong mga relatives wala kay sila pagkuan sa kuha sa akong pag-eskwela, so moingon sila nga wala daw koy makabot. Pero sa akong pagbiyahe daghan ko naabot. Isa na diya ang mga lagyong lugar, isama sa Tawi-Tawi, Hulo, o karon mismo diri sa Cebu. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.